maninggit kita sa kalipay hilabihan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustang dalan adlaw tanan. Himaya awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya awit sa himaya, himaya sa amahan. Si Kristo nga nabanaw dili na mamatay, ang kamatayon wala na gahom kaniya. Haleluya. Roma 6:9. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maiso maginuso kita karon sa mga sala aron maandam kita alang sa pagsaol ning Santos Gabisa ning Lunes sa ikaunom nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimon. Isugilon ko sayod ka man nga kiningalaot ni salig lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o Ginoo agtanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ibaganaog mo. Kaluyaw na kita sa Dios nga makagagaw ang tanan pasayloon sa atong mga sala dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maloy nga Dios itugot nga ang among gibuhat nini panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Magbabangahon unta alang kanamo sa tanang panahon. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak. Kabuyog-hari man kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas, sakay sa sakayan ug midiretso sa Samotrasya, ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang siyudad sa unang distrito sa Macedonia. Kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilid kami pipila ka adlaw ni atong siyudara. Sa adlawng igpapahulay, migawas kami sa siyudad ug miadto sa daplin sa suba. Kay nagunahuna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pag-ampo. Nang lingkod kami ug nakigsulti sa mga babay nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtong pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing
aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya og ang tibuok niyang panimalay. Unya, iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay, kung giisip ninyo ako, nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Og wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo ay sa iyang Lungsod. Awit ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadyaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya. Dinuyugan sa mga piyang ug alpag. Kayang Ginoon ay gugma sa iyang lungsod. O gidayanan niya ang mga paubsanon o kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios maanaa sa ilang mga tutudlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Hallelujah. Ang Ginoo Nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Muani ang manalaban ang espiritu sa kamatuoran. Ang ikan sa amahan, ipadala ko siya ikan sa amahan, o magsaksi siya mahitog kanako. O magasaksi o sa kamo mahitog kanako. Kay kamo uban man kanako sukad pa hasinugdan.
Isulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinda na kamo gikan sa silang sinaguga o moabot ang panahon nga mapatay kaninyo pagtuo nga nagbuhat siya sa kaubuto sa Dios. Kinilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan ni makaila kanako. Abag isultihan na kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong hinunduman ang isulti ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Natapos ang misyon ni Kristo sa kalibutan, busa ang misyon na po sa Espiritu Santo, isip maglalambag, maglipay, o magtatambag, ipadala para ubanan takunay si Diyos. Hindi masaag sa kamatuuran, manahinungdan ng Espiritu Santo, daghang kayo siya kahimuan. Una hatanan siya matulisok sa itong konsensya sa panahon kita makasala, may sala sa kamaturan o magpakasala. Siya po ay maghatag ng katakos o gahaw kita makainuklo at masala, magpasalo sa Ginoo o makikuli sa tigsikata. Muna hinundang ang Espiritu Santo. Espiritu Santo, tuluan ta tanang kamatuoran, may tungkol sa Diyos. Pinaagi sa talag sa ulamdag niya. Muna nga, importante kayo ni. Kinanga ato sa Espiritu Santo sa atong kalisod pag kitakos, pakigbatok sa mga tentasyon sa yawa. Kaya kini naghata ito katakos o gahom. Pagsumpo kanila, kaya siya man ang malarambag, maglipay o manalaban at tanaw higayon sa panahon kita mayagom sa pagsulay. Apan, sa laing bahin, ang bukti po sa ito pagtuo ni Kristo, doon naging mga panglutos, nagipagsaway, pagdaot, isip Kristiyanos o Katoliko, di lamang sa atong tawag ng Kristiyanos, palabaho tanan katong mga walagi magtuo ni Kristo. Kanunay gud ang simbahan Katoliko, gisaway, gilutos o ubang kanila gipatay. So muna may so ginaingon nga dunay upat ka timaan sa simbahan Katoliko ni Kristo. Number 1, siya balaan, unya makailapon, niya ibabaw sa apostoles, o usara na ikalima, kanunay gisaway, kanunay gilutos. Muna din ito kahibulong, ikaw ito matanang Katoliko, kanunay kasawayon, usay di masabtan, usay dauton, muna lutoson pag yun sa baging Kristo. Lutoson ka mo sa kalibutan, kaya wala mang sila makaila sa amahan ni makaila ni Kristo. Nailahan nila sa kalibutan ang mga butang material nga makatagbaw sa tawanong kaibog o kahinang. Amen. Manindog paliw. Daghan ang nakasaksi sa ilang pagtuo, pinaagi sa ilang pagkinabuhi. Dinasig sa ilang paniingnan, mag-aampo kita ngadto sa Dios atong amahan. Moingon kita, amahan, himua kaming imong mga saksi. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay kakapoy, magbudlay sa pagdala sa Dios ng mensahe, sa paghinulsol, ngadto kanila nga sa kinasingkasing nangita sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga politiko, mamahimong mga tigpatuman sa kamatuoran ni Kristo, pinaagi silang matinud-anong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga pagsulay nga atong masinati matag adlaw, dili unta makapaluya kanato. Hinuon, pinaagi niini ang atong pagtuo, mutubo og malig-on. Magampo kita sa Ginoo. Amahan himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, ug mulahutay diha sa ilang paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan himoa kaming imong mga saksi. Nga imo untang isipon nga takosog mapuslanon alang kanamo. Nang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga nangamatay,
makakaplag og kalinaw og kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan mo kami imo mga saksi. Amahan tayo kami kaalam o kaisog pinagi sa Espiritu Santo. Aron kami malig-on o makanunayong mo saksi sa imong gugma diha sa mata kahimtang sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinay ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangging hatagon, nadawat na mo kining among gihalang, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, nahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos hangtod sa kahangturan. Mga isuon, pag-aampo kamo arong kini nga sakripisyo, dawa tunong ta sa Dios ang amahan makagagahom sa nga tanan. Dawa tunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa dibok ng santos nga simbahan. Ginoo dawat ang mga halad sa simbahan nga nagmaya. Sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Kiniya among gipangayo na ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo makasingkasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Magpasalamat Ginoo. kita sa Ginoo nga aton. Angay ug matarong. Santos nga amahan Diyo hatunhay o makagagahaw sa tanan, angay o batarong kayo na magpalipayan kami sa pagdayag kanimo sa tanang panahon. Apay na binagiyod na ining mahimiyawang panahon sa pagkabanaw, kuno sa si Kristo, gihalad nga mo sakripisyo sa Pasko. Kaya siya pinaari sa pagtugyan sa ayang lawat dito sa krus, nagala sa hingpit ka sakripisyo nga mao'y katuban na hatanan sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang hulingon nga nakadalang sa among kaluwasan, nagpadaya siya nga pare o kordero sa Dios. Tuod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang tibok kalibutan. Kung usab ang angay sa kalitan, hindi pag-away sa imno sa mga himadya sa walihunong awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahit asman, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahit asan. Santo yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsanto nini mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas o dugo ni Hesus Kristo among Ginoo.
pagpasakit sa iyo, ulingon ni kuha sa pan, pasalamat kanimo. Bigas, umihatan ini ngadto sa mga tinunan, lumingon. Dawata kini, niyo tanan o kana. Kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang paniha, pumikuha siya sa kalis. Ipasalamat niya pag-usap. Mihata nini ngadto siya mga tinunan ng biingon, dawata kini. O Panginoon, pamungan nini kan ikan ini. Kaya kini mga kalis sa akong dugo. Sa bago tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula. Alang kini yung alahatan ng mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini. Aron paghandom ka na. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon na pagkapanahon ni Kristo, nagahalad kami kanimo Ama naling pa sa kinabuhi o kalis sa kaluwas. Nagapasalamat kami kanimo to kay kami giisip nga ngayan nga mga tubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami na mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinunumay ginawa ang imong simahatibok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma o bani. Leo 14 among Santo Papa, Alberto among Arsobispo, ug iyang makauban nga obispo ug tanang mga pare. Hindi mga anak, imo katawagan na kami kanang kalabi katong mga wala hingan atong mga niya kalimtan, katong nag-ampol, at kanila iyong mga tanang kalag sa purgatorio. Aloy kami ganan, hiwa kami ang ayan na makaambit kinabuhin tunhay, uban ni Maria, ang inahang ulah, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, sa mga martir, uban ni San Pedro Calungsod, San Martin de Porres, tanang mga santos o mga santas, na nakatuman sa imong kababot na latas sa katawigan. Uban kanila amay ikaw kadaygon, o amay ikaw nga himayaon, kinani sa Kristo, imong anak. Kinay kaniya, uban kanidiha kanigihatagan na kaniya makagaw nga mahan, diya sa kayusa, Espiritu Santo, tanan nungo himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Para mag-aampong kita nga ito sa mga itong awiton mga pulong, itulo ka na ito sa atong manunugo. Amahan namu nga anak sa mga langit pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-ut dinhi sa yuta, maingon sa langit ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pangulay, hinuno aluwas sa kami sa dautan. Mga iyo
pagpadayo kami kanimo Ginoo ay mo kami luwason sa tanang dautan. Patawagi kami sa kalino niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahaligay kami kanunay sa salag mahilayo tanang kasamo. Sa tanang paabot kami nga malaumon sa balik. Yesu Kristo among manunubos. Kay imo man naging harian ng gahom ug himaya hangtod sa kahanturan. Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalina ibili ko kaniya, kalina wihataw ko ninyo, ay tanaw mga sada kundi na pagsalin sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubutan. Hatay kami sa imong kalina kahiusa. Ikaw nga boy kari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalina sa Ginoo sa kuno man kaninyo. Manausab kanimo. Pakitan timan sa atong panag-inigsuonay. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kodero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kodero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula na kidapit alang sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, Kaya pa ay mo kalawag. Kanimo, paano hulong lamang o mamaayo. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. nuno. May barog si Jesus nariwala sa mga tinunan o umiingon kanila ang panadait maanaa kaninyo. Haleluya. Juan 20:19. Magampo kita. Kaluoy patanaw o Ginoo kining imong katawan.
Ibago mo kami pinaagi sa mga misteryo nga tunhay. Ingon nga makadangat kami nga na. Itugot nga makadangat kami nga na sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among ipangayo kini Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makakagawa tanan ng amahan ug kanang Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na ang misa dat aniyong kalina o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang amahan ng anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon.